Maayong buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. O welcome sa ato ang YouTube channel, sa tanang mga subscribers, viewers, o sa mga share. God is good all the time. Bisan pa og naata sa taliwala sa COVID-19. Nga karon, daghan na nga nakadawat sa vaccine. Gani, karong alas 2 sa hapon, akong schedule og dili gyud nako kalikayan as human being nga doon ako'y kahadlok niini apan gilig-on og gitabangan ako sa balaang espiritu nga magdasig nga mo strength kita, mo atubang kita niining vaccine kay naa ang Dios. So atong hisgutan karon ang solemnity of body and blood of Christ. Tinuod ba gyud kini nga ang lawas ug dugo ni Kristo unsa ra man gud na gimagic ra man na sa atong mga kaparian? No, kining pan ug kining bino ginama sa kamot sa tao, ang mahal mo nga lawas o bililhon mong dugo, himo ang kaluwasan kinabuhi sa tanan. Sa tanan panalangini, sa kadaot panalipdi. So mga kaigsuonan ko ni Kristo, real ka na nga lawas og dugo ni Kristo ug aduna siya'y promise niya na nga atong mabasa sa John 6:51 hangtod sa 56 nga ang mukaon sa iyang lawas ug moinom sa iyang dugo makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Ug kini natukod kini ang kapistahan sa Corpus Christi nga gisugyot ni Saint Thomas Aquinas nga usa kini siya ka pare Italian priest nga usa siya ka theologian o philosopher ug iya kining gisugyot og ang sa atong Santo Papa Pope Urban IV maoy naghimo niini og nagtukod nga kapistahan sa balaang Eucharistia ug naila kini niadtong tuig 1264 ug dinha usab natungod sa dakong milagro nga nahitabo didto sa Bolsina nga mismo si Saint Thomas Aquinas mo'y nag-input niini ug unya nagpuyo didto sa Obieto. Ug ang natukod kini nga piyesta sa Corpus Christi ingon nga usa ka solemnity ug gipadako sa tibuok Roman Catholic Church ug gihimo kini nga Sunday, Holy Obligation Day, pagkahuman sa solemnity of the Most Holy Trinity. Ug kini mao ang paghandom sa pagtukod ni Jesus Christ sa sakramento sa Holy Eucharist during sa Thursday, sa Last Supper, nga miingon siya, ang mukaon sa kong lawas o miinom sa kong dugo, makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Buhata kini, isip paghandom ka na ako. Kinsa may iyang giingnan, buhata kini, kinsa may iyang gibilinan, o dinha usab tungura sa Holy Thursday, ang sakramento sa Holy Orders, ang paghugas sa tiil sa mga apostolis, dinha gitukod ni Kristo ang mga kaparian nga maoy mo celebrate ni ining santos nga misa. Real presence of God during nga i-consecrate na nato kini tinuod na nga lawas og dugo ni Kristo nga atong pagadawaton. Mao nang moingon ta sa ang lawas ni Kristo, amen, yes, tinuod nga si Kristo, lawas ka na, ug dugo ni Kristo nga atong pagadawaton, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ug kini namatud-an tungod sa usa ka Eucharistic miracle nga didto sa Duomo Obieto sa Italia. Una,
sa central southern of Italy, dinhi nakita ang daghang mga milagro sa nagkalain-lain nga simbahan. Adunay 8 ka simbahan sa southern Italy. Una, mao ang Church of Provinciana nga sa Lazio sa Rome nahitabo kini nga adunay usa ka tao nga nagduha-duha nga real ba gid nga lawas og dugo ni Kristo. Nahitabo kini ni atong 1610. Og didto diha ang dugo nakita nga ang lawas og dugo ni Kristo, ang ostiyas na himong lawas tinuod nga dunay bleeding. So dinhi mao kini kapasikaran nga real gyud ang lawas og dugo ni Kristo diha sa Santos nga misa. Ug maghatag kini kanato kinabuhi. Daghan pang simbahan sa Cathedral of St. Paul of the Apostles sa Alatre, dito gihapon sa Frosinone, Lazio, sa Domo of Obito sa Terni, Umbria. Daghan mga kaigsuunan ko ni Kristo nga mga simbahan. O dito usab sa Church of Francis sa Lanciano sa Abruzzo, sa Parish Church of St. Peter of the Apostles sa Palermo, sa Naples, Campania, Parish Church of St. Eufemia, San Mauro, Labroca, sa Salermo, Campania, Church of St. Andrew Trani, dito sa Apolia, Church of St. Bernard Moguro, Oristano, sa Sardinia. Dinhi, adunay mga Eucharistic miracle. So, nagpasalamat ko sa Ginoo nga sa kini mao ang central southern Italy ug anaa usab ang north Italy. Ug didto gyud ko nakaadto ko sa Santa Rita ug karon pa ko nasayod nga kining Santa Rita di ay usab kini sa simbahan nga anaa ang real nga nagdugo nga lawas og dugo ni Kristo. Karon pa ko nasayod pero nakaadto ko sa Santa Rita mismo di Acacia. So ato usab kini makita diha sa north. Sa ako nang giingon dito sa Cathedral of Santa Assunta sa San Giuliano sa Marchi o sa Basilica di Santa Rita sa Perugia, Umbria nga nakaadto ako mismo niadtong tuig 1219. So wala ko nasayod nga naa di ay dito. Pagka inusinti na ako o karon pa ko nasayod. So ana usab sa parokyal sa Church of St. Ambrose sa Tuscany. Ug ana usab sa Basilica of St. Francis, Siena, Tuscana. Ug ana usab sa St. Mary in Bado, Ferrara. Sa Ferrara Basilica of St. Mary in Bado. Ug ana usab sa Basilica of Santa Maria Assunta, Bagno di Romagna sa Emilia, Romagna. Nga duulan kini sa Piemonte. Ug ang Church of the Most Holy of Body of Christ dito sa Basuni sa Benicia. Ug nakaadto usab ako sa Benicia. Pero kung sunod nga makabalik ako dito, musulod yun ako ni ining simbahan nga anaa ang Eucharistic miracle kung itugot sa Diyos kung adunay panahon. So anaa usab sa Basilica del Corpus Domini sa Turin. Doon ra kini sa amua sa Cintalo, Torino. So nagplano nami nga manuaw mo adto ni ining mga lugara. Ug ana usab sa Coligut Church of San Secondo sa Asti, Piedmonte, sa San Secondo. So, mga kaigsunan ko ni Kristo, dili basta-basta ania ang Eucharistic miracle nga ania sa Italia. So, kung hatagan ako panahon sa Ginoo, musuroy ako nining uban nga duo lang aron ako usab ipakita kaninyo
magkuha ko og video. So real nga lawas ug dugo ni Kristo nga tinuod gayud kini nga maoy makabag-o sa atong kinabuhi, makahatag ka natong kalig-on sa atong kinabuhi og channel of all graces sa atong kinabuhi. Maayong buntag ug daghan kay salamat mga kaigsunan ko ni Kristo. Og karong adlaw mao nga akong boxing karong alas 2 sa hapon. So maayong buntag sa tanan.